Sa matang kwarta ni namin. Paigo ka itong tinigong lang day lila. Ambot lang ka, ani Dudoy. Asa ba sa ito si day lila ko eh? Nakadungog ko sa nahitabo ni Christian. Musta siya? Delikado kayang kahintang. Nagkinahanglan kang tabang? Aron maluwas siya? Ah! Come on! Sud nga rin. Aron makalingkod ka. Dili man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili. Di gyud ka makadawat nga mawa si Christian nimo. Makatabang ko nimo ana. Gisultihan na bitaw ti kang daan nga makatabang kay kung dako ni Christian. Mahimong mabuhi siya. Mahimong makakita siya pagbalik. Kana kung musugot ka sa akong ipabuhat nimo. Ilan lang. Pagsibigang mo sa doktor. Saka na itabo ni Brad Cristiano. Pag-angko lang ka, Dudoy. Sige na, itong mahimo. Pag-angko ka. Ay, okay ka mo. Dugo na lang. Natugbaan man ko na ngayon. Sililak lagi makaluwas ni Christian. Siya lang yun. Kung saan na inisulti niya na? Wa man. Happy naman si Lilak na ngayon. Kuman siya. Ikaw rin makadesisyon sa nahitabo ni Christian karon. Mahimong mabuhi siya. Mahimong maluwas siya. Nagkinahanglan kag dakong kwarta, di ba Lilak? Aron maluwas si Christian, di ba? Well, maluwas siya. Kung musunod ka sa gusto na kong mahitabo. Mamatay si Christian kung di ka musugot sa akong gusto. Busa una-una karon dayon. Kanang imog yung kabubuton na musugot ka sa akong gusto. Nagpaabot ko sa imong tubag. Lila! Lila! Kabiyan ba? Lila! Yes!
Ay, namiss nila ko. Ano yung bata ang ano kayo magkaingan mo? Dito no. Wala para sa taong niya. Ano bata ako? Dila! Day! Day! Uy, si Christian doon. Luwas na si Bay Christian, Day. No! Salamat. Wala na kaya nga kabalakan, Day. Kaya ato man si Ramil, Day. Kaya gitawagan mo siya ng dulor. Ramil? Oo, Day. Siya may nasi kaso sa tanan. Ayaw naghilak, Day. Luwas na noon si Bay Christian. Oh, ato na to si Bay Christian. Doy. Sige na, Day. Tala na. Kasi nang dulor abya ito na dito. Tala na. Hello, Mr. Ruiz. Hello. Kumusta na yung problema niya? Okay na. Wala na kaya ngayon kabalakan pa. Nakasiguro ko nga madanan ako siya. Ikaw ha? Imo gina siyang gihaguan ha? Imo gina siyang gihatag importansya. Gawas nga gamit siya sa akong story. Nahagit ko niya. Mga buhaton ako ang tanan para dili siya makabaliban ako. Okay. Yeah. Siguro ka kasi mong iba ha? Don't worry, Mr. Ruiz. I know. Mga next week, nanako sa syudad. Kauban ako si Lila. Ay, ang yung kabalak anday. Hiwas na si Christian sa iyang kamintang. Ang iyong paghilak. Gusto ko. Pumakita niya. Sige, kuan, manahid ka nun sa doktor ha. Kung mahimok na ba nga ako siya pakitsultihan ha. Ang bulod. Asa ni sila, Mil? Oh, nilakaw na. Pwede naman ko na siya atuon. Hindi siya ikahaon. Wala. Ito na lang. Ay. Gusto na, Day. Ano ka ba lang kami? Luwas na dito si Bay Christian. Ito na lagi sa mga pag-uul. Gusto na ba? Gusto na. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa
Buhi pa kita ito. Buhi pa din ba ba yun? Taas pa kaya kinabuhi? My love. Salamat po ako yung biyahe. Di pa panahon nga mabiya ko ni mo, my love. Di pa mo tugot ang Ginoo. Daghan pa siyang plano na to. Bisan daghan pang papaglatan duha, my love. Di sila mo daw. Di ibuhi gyapon ko sa Ginoo. Daghan kay salamat, my love. Kaya nagpabiling gyapon ka na. Salamat ka. Lila. Dan, paulit lang una dito. Pahuway lang una dito. Kami lang una si Dudin, mabantay ni Christian din. Nangibayon ko. Paulit lang kay, kapag mingon man tong doktor, wala tayo angin kabalakan ni Christian. Galit ako nung kayo mong makagawas din ni. Ha? Paulit lang una ka. Pahuway lang yun lang. Kita ni Agnes Dudin, gawas ang Suroy. Kami lang din mga ibaw na ni Christian rin eh. Ayaw nagkabalaka diha. Ay, nagsige ka buong uy. Nang bisag ko sa mahitabo. Ayaw dyan biya si Christian, ha? Ay, nga nang biyaan mo mo. Uy, di na mahitabo. Uy, di good na mahitabo nga amo na siya kasagdan. Sige na, pauli lang una nagtukaw. Kami lang unas dudoy mo eh. Magpabilin din here, makabantay mo Christian. Kaya kung makapahuway na unya ka, si Dudoy na sa'yo akong papaulion, alam siya na sa'yo makapahuway. Puli ba lang ka ba? Ha? Ayaw dyan biya pasag si Christian, ha? Maluod ka. Basta lang rin ka pa. Ano ko ito pasagdan man? Uy, hindi na mahitabog pasagdan. Ano eh, masagiguan ng Christian ba? Hindi ka ng pasagdan. Uy, pasalig na ako. Pasalig na ko yun mo. Hindi ko na ako pasagdan sa Christian. Hindi na, hali na ako na ko. Ano makapahuway ka? Ha?
Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahal